Dala ang ilang mga gamit, nagtukod og mga tent sulod sa gymnasium og miplastar sa mga higdaanan sa classroom ang mga pamilya nga peligrosong maapektuhan sa bagyong Basyang sa pagsulod sa Kabisayan. Mao kini ang among naabtan sa Barangay Muhon, Talisay City. Kiniagig pagpangandam sa pag-igo sa Tropical Depression Basyang sa habagatang bahin sa Sugbo. Gituyo sa MyTV Cebu News Team pag-adto ang syudad, humanduna paghihapoy mga pamilya nga wa pa hingpit nga nakabangon sa pag-igo sa bagyong Tino ni adtong Nobyembre sa niaging tuig. Among nakaila si Prissy Ann Sige, 54 anyos nga mulupyo sa Barangay Biasong, Talisay. Sayong mi-evacuate si Prissy human sa trauma nga gibilin sa Tino nga ang tubig milapaw sa ilang puy-anan. Urban poor gapon na siya. Ni-evacuate mi kay last time pag bagyong Tino na bahaan mi niya ni lapaw gyud sa among atop. Kasi totally kuan jud drone mi ba totally flooded mi. Matod ni Prissy, wala gihapon kabangon ang ilang pamilya human sa dakong danyos ni Tino. Gipaabot nga dunay tulo ka mga duol nga barangay ug mga evacuees sa Biasong Tent City ang mudangop sa Barangay Muhon aron mo evacuate sa ilang gymnasium ug sa elementary ug high school buildings. Sa among pag-adto sab sa Biasong Tent City, naabtan namo ang 61 anyos nga si Lucia Grapa nga nagkubkub og yuta aron magtapak sa mga tubig sulod sa ilang mga tent. Ikan sa Tino na nasa diri. Wa pagid niya tao na ni ayum-ayum. Samtang nag-evacuate na daan si Lucia sa Tent City, mu-evacuate na sab siya ngadto sa gymnasium tungod sa kahuyang sa ilang mga tent. Sa laing bahin sa Talisay, atong naabdan ang kakalma sa mga residente sa Barangay Puok. Taliwas sa kangitngit og kabugnaw o padayong pasidaan sa mga otoridad sa pagpangandam sa bagyo, nangaligo gihapon og dagat ang pipila ka mga residente dinhi sa Barangay Puok, Talisay, Cebu. Samtang sa pagbalik sa Sugbo ni Cebu Provincial Governor Pamela Baricuatro, usa sa iyang unang gibisita mao ang dakbayan sa Talisay. Gisusi sa gobernador ang sitwasyon sa Mananga River nga hilabihang naapektuhan sa bagyong Tino kaniadto. Samtang ang lungsod sa Argao sa habagatang bahin sa Sugbo mipatuman na og preventive evacuation og monitoring ilabi na sa mga barangay duol sa sapa. Asoy sa pangu sa local disaster team sa lungsod, Kent Rizon nga nagkat-on pag-ayo ang mga residente sa pag-igo sa Odette ni adtong 2021 og sila na mismo ang moboluntaryo sa pagbakwit sa kahadlok. Napa sila'y kwan, napa sila'y naka-advantage kaya napa sila'y trauma sa audit. So sila mismo mo dool sa mga otoridad nila nga kano sa sila mo bakwit. Cooperative naman sila po noon compare sa una kung wala pa taga-audit. So pero grabe ang communication nun, grabehan pa ang group chat sana gamit kay na siya radio communication. Ang 45 barangays keep on monitoring, sige sila gasen og videos, pictures na mo dire. Unsay nag-update sila dito sa mga hitabo. Ang maong lungsod na himutang sa habagatang Sugbo kun asa gipalantawang posible mo landfall ang bagyo. Una nang milandfall ang Tropical Depression Basyang sa Anda, Bohol, Biyernes sa hapon. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV, Cebu.